Maayong buntag sa tanan no. Ganahan ako mo paambit sa karong kabuntago no. Karong buntaguna mahitugod sa addiction sa usa ka tawo kabahin sa iyang bisyo. Samtang nag-walking ko no. Tuguti ako sa pagpaambit dra ninyo kabahin og addiction na maupoy akong kinabuhi kani adto no. Naluloko sa droga, naluloko sa inom, pero karon nag-recover na ko sa guling no. Ako na siyang giundangan, nabalik na ko sa normal nga kinabuhi. Pero kani nga akong ipaambit kaninyo alang kini sa mga tao nga mga nalulo sa bisyo, na-addict sa bisyo. Actually kung maghisgot ta o bisyo, usa kini kabutang no nga pabalik-balik sa usa ka tawo nga maoy nakaguba sa iyang kinabuhi, maoy nakadaot sa iyang kinabuhi ang usa ka bisyo no. Kay tungod kay nagumuna siya ng bisyo syempre dili ni siya kagawas, so munang ang iyang kinabuhi nahimong miserable, problema, nahimo siyang problema sa iyang kaugalingon mismo, sa iyang pamilya, sa iyang relasyon sa uban o ilabi na sa komunidad. Kabahin sa bisyo, usa kini siya kabutang dili nimo manage no. Unmanageable ang usa ka tawo nga involved ani, mao nang usa siya ka problema sa katilingban. So kung nakadungog ka mo sa akong sharing karong buntaga, ang ako ray kapaambit mao ang unsaon pag overcome aning mga butanga. Tinuod lisod kaayo ang pag overcome sa usa ka sa bisyo sa usa ka tawo no. Pero posible usab na ma-overcome niya ni. Kung kaya sa uban, kaya nako ang pag-overcome sa bisyo, kaya po ninyo no. So una nimo nga buhaton, kinahanglan honest ka sa imong kaugalingon. Ikaduha, kinahanglan open ka sa imong kaugalingon. O ikatulo, willing ka nga mobag-o sa imong kaugalingon. Kay mao na siya ang mga tools, usa sa mga tools no nga pwede nimong gamiton para pag-usob sa imong kinabuhi. Sa ako na ginaingon nga posible gayud ang pagbag-o sa kaugalingon kung adunay honesty, open-mindedness and willingness sa kaugalingon. So posible gayud ang pagbag-o sa usa ka tawo no nga gikan sa iyang pagkabisyoso nga pagkatao. So atong i-challenge ang atong kaugalingon para sa kabaguhan. Sa tinuod ra walay pulos ang bisyo sa usa ka tawo no nga ikadait sa iyang pamilya. Gani ang imo ikahatag problema ra, kagubot, walay kalinaw sa imong kaugalingon ug sa imong palibot no kung ikaw usa ka active sa imong bisyo. So kabalo na mo ana kung unsa ang inyong mga bisyo, dili na nato i-mention no, pero ang importante ang karon nga atubangon nato ang unsang pwedeng mabag-o nato sa ato ang kinabuhi. Kini alang-alang ni sa ato ang kaugalingon, alang-alang sa ato ang pamilya. Ug usapod ka butang nga akong ipasupot mao ang ayaw kalimot sa pag-ampo no. Pangayo og giya sa Ginoo nga unta
giyahan ka sa maayo nga dalan, no? Sa imong pagpuyo sa tinuod nga kabaguhan sa imong kinabuhi. Always pray to God nga ihatag niya ang kalinaw ug ang direksyon sa imong kinabuhi nga maangkon nimo ang kabaguhan, no? Inana lang ako kanunay gaampo ko nga magpadayon ang akong kabaguhan pud sa kinabuhi, no? Nga maangkon ako matag adlaw-adlaw. So ang pagsunod sa kabaguhan dili ingon nga karon o ugma, kung dili matag adlaw-adlaw nimo na siya buhaton, no? I-work out nimo na siya. Palayo ka sa mga tawo nga aktibo sa druga, aktibo sa inom, o aktibo sa mga dili angay nga mga buluhaton sa kinabuhi, no? So ipalayo nimo imong kaugalingon. Yan ang dapita. Kaya anaa pa man ka sa recovery sa imong naningkamot ka nga makaundang kasi mong bisyo, no? Kinahanglan mo palayo ka ng mga tawana. So manginaot ko nga naamoy nakatunan sa ako ang walking para sa kabaguhan karong buntaga. So kita-kits na pud ta sa sunod na kong vlog. I-share, malihog ko og share ani sa uban, ilabi na katong mga bisyoso nga mga tao. Alang na usab ni sa atong kaayuhan. Daghan kayong salamat mga papang dinha nga naminaw. Bye bye for now. God bless us all.